So what's up mga kabi? Karon anata sa Polomolok, South Cotabato. So atong laagon karon si Sir Febroan Bayona, ang author sa The Art of Goldfishing. So mo ni yung facility mga kabi. So tara. Dol. Timing kayo mga kabi, naagit siya. Dol, may hapon dia Dol. Good afternoon. Good afternoon sulod mo. Welcome sulod mo. So, mo rin yung area dito sir ba? Mao ni among area ay nakasarado man. Kani nakakulo. Unsa man sa Net ni siya kay for protection ako sa maliban sa init karing mga dragonfly gani. Karing dragonfly lang itlog, mag-drop sila dira at kung fry kaunon gid nila kay mga ano maguto sila, predators ba. Isa pa din sa mong purpose sa mong kanay. Yes, mo ni siya, mo ni sarado at the same time. Isulod. Ay, dako. So again, mga kabi, nata sa sulod sa iyang farm. So tanawan niyo mga kabi, luwag-luwag yun. Kana isa ani ka bangag Dol. Oh, ilang sa height ani? Nasa 24 feet by 8 feet by 2 feet. 8 feet? Oo. So imong gigamit trapal lang no, baga nga trapal. Oo, unsa ni siya? Tarpaulin. Actually di ni siya basta-basta kay tarpaulin, baga gid kay ni. Grabe no. This will last for more than 5 years. 5 years? Oh, dugay ni. Di siya basta-basta. Oo. Ang imong maximum na imong ibutang ani nga isda. Kung nani kadagko. Kung ingon ni siya kadagko, na sa mga 3 inches. Pinakadaghan na gid na nasa 30 or 35 kabuok. Okay, para pas sutoy ilang pagtubo ba. Kung crowded nimo dali ma-spoil ang water, dali madaot. Kaning naka-box sir, unsa man ni sir? Mao na ni siya sa grooming challenge, yes. Pwede man ta padakanay, pagwapuhay man ta. O dagko nung siya daan ba? Oh, dagko na siya daan. 1 week na ni sila walay kaon. Grabe mo survive bida ang isda ba nga 1 week way kaon? Oo eh. Kaya buhi. Kaya no? Isla maunsa. I-quarantine na daan para anytime pwede siya i-ship. So kung mag-ship dito ang isda, quarantine gyud na una. Oh, mas better i-quarantine nimo kay para ang tubig dili ma-pollute. Di ma-pollute. Okay, gamay ra ba na ilang tubig sa plastic. So kapag naa siya waste nga i-dispose, luoy kayo. Okay, out of 158 na nata sa 133 slots. Daghan na day ba? Oo, daghan na. Kana apil kay pa ni idol. Oh, apil gyapon ni sila. Pero mo tana day ko idol ba? Unsa imo ang style nimo? Sa breeding style, selective breeding gyud siya. Magkuha ka for example dire sa isa ka breeding spawning nimo. Nag-select ka og 3 pairs nya sa other nimo 3 pairs. So magpili ka dito og quality sa goldfish nga imo ginapangita. Ya mao pud sa the same time sa pikas, mao to imong i-cross. Most likely ang magawa sa ato, dako chances nga murag same gyapon sa parents, but it's not a guarantee. Kay karing sa breeding manggod, nagi gamay nga swerte or luck. Same parents nindot, it doesn't mean 100% successful imong breeding. Kaya ko sa breeding nako dili man 100% tanan successful nga nindot. Ako manggod paggagmay pa lang pag 2 weeks old na siya, gina-assess na din ako ang fry kung i-keep na ko i-delay. For example, sa isa ka fry na ako'y 10,000. Mag-random scoop ko katong gagmay pa katong 2 weeks old. Pag random scoop na ko ana, ilang taon na ko ang goldfish ang fry, kung out of 20, 50-50 tarong ang 50 delay, automatic na wala na ako na ginapadayon, kinalabay na ako na tanan. Tanan, laos na. Tanan gina. Wala na kay dako ang chat. Baka mag-scoop ka na mga katulo. Istrikto gid kasi mga kaling Dol ba kay 50% napay may maayo pero imo ilabay gyud. Wala kay sayang imuhang effort nimo na imuhang pakaon sa isda. Consider nimo ang tubig, ang imuhang kuryente, imuhang time. Dugay kayong process nimo nya gamay lang imong ma-harvest. Sayang lang. So mao na nga as early as 2 weeks old, pag nakita nimo nga daghan na kaayo ang fault pa lang sa gagmay pa lang, dako ang chances nga gamay ra kay imong makuha ana nga gwapo. David Dol, kaning imong GO Dol. Pila man ka percent ang gigawas ani? The more nga imong gawas nga isda, dako ang chances nimo nga daghan pud ka makuha nga nindot. So mao na mga na 8,000 to 10,000. Siguro ang akong good nga nabalik nga nakuha sa lahat na nasa 350. Out of 8 to 10,000? Oo, mga 350 lang. Oo, gamay. Ang uban na gibaligyan nako as material grades or pet grades mo itong ipadala sa Manila, katong mga pet shop. Pero magwapo gyapon to. Kari sila, mga nabilin ani nila gyud is nasa 250.
Then katong wala nakapasok sa 158, gibaligyan na po na ako gyapon tong material grade. So kari na lang gid sila katong mga top sa ilang group na appeal sa grooming challenge. So mo ni sila o gamay ra gyud. Actually kung sa breeding, natural breed daghan na gid ni. Kung sa harvest daghan na kay ning 158 kabo. 158. Oh nga nindot. Grabe nga silik din na ba? Kaya out of 8 to 10,000 idagan og 3 to 400. Sa 3 to 400 ubos pag sa 158. Oo, so ano maguni mo na sa ano nimo sa i-grading nimo ba, the pet quality or material grade, then atong quality grade, na ato'y premium grade, nya nanay show potential. Dol, nag-mention naman kag mga grade A, grade B, grade C. Kanang imong mga selection nga different nga selection nimo, pila pwede imong price range ana? Actually, karing grading manggo depende manggo na sa breeders. Sa standard sa breeders, na breeders usahay nga mingon sila show potential nila, pero para sa uban nga breeders, ang ilang show potential ato nga breeder na lang sa quality grade kanang nga na ba. Mayong magka quality grade, gwapo siya karang nindot siya nga isda, pero na siya minor faults. So the lesser the fault, gapataas ang grado. So the more fault mo tong paubos ang iyang grade. So katong mas daghan og fault mo tong mga pet quality, pero gwapo ra gyapon nagporma, gwapog finish, pero nalay kink sa ikog, dorsal or sa badiha. Pero katong pet grade gyud ug material grade, almost the same man lang sila, pero katong pet grade mas mubo pag ito siya, mo tong usually ginapalit sa mga pet shop nga dagko. Mag wholesale sila tag 500 isa. Pero na minimum, let's say minimum of 50 pieces. Pero unsa na kadagko? Dagko na mga ngani na, mga ingon ni or gamay-gamay ra ni gamay. Usually mag-release ko na sa 3 inches. 3 inches. O bihira na to 2.5 nga na. So 3 inches, kanang 3 inches kung nay pang pit or material grade na mo na imong i-dispose og palaras nimo nga 500. Nga na. Wala mo gid ko ga-release gid karang gagmay pa kayo ngayon na for example 2 inches ngayon ako og show potential. Dili manggod nimo magarating nga show potential na siya kay gagmay pa manggod na siya. So dra usay manggawas ka kalitra, uy naman ni full day sa ikog, di ba? So mo nang wala kay ko ga-release og gagmay kay basig maghatag ko og false hope sa buyers ba nga nag-ingon ko ay nga naning grade 2 inches. Nya kana pag 3 inches nya pag 3.5 naggani naman ang itsura. Much safer mag-release ka karang mga 3 inches, 3.5 at least kara dako ng chances nga kung sa pagkuan nimo ma-maintain gini mo na siya. Okay, makita naman nimo. Sa material grade wala na. Wala na gid kahalos gaano dra makapalit siguro individual or kung dinaghan mga 20 pieces, pero kung pag individual price nara siya sa 1.5 to 2,000. Material grade ano? Material grade. Pero quality gyapon ba? Quality gyapon. Gwapo gud siya. Ma-consider nimo nga gwapo gyapon kumpara nimo sa uban nga isda. Kanang imong sunod sa pet og material. Unsa na po da? Mauna na siya consider na ko quality grade or premium grade. Premium. So makara siya mas lesser na ang fault ana. Ang uban na pwede na ganimo ma-consider nga pwede pa sa show potential, pwede na siya. So nasa potential. Ngala na siya potential. So kana may na pila pa presyo naman dud. Mga nasa 2.5 to 3,000 or 3.5 depende sa size og sa kanindot sa isda. Pero kanang unsa pa man napay taas pa gid na dul? Mao na show potential na. Potential. Show potential. Wala ko kay og show grade ayon kay show potential meaning there is still a chance nga basig na matubuan siya gamay fault, pero sa pagkuha nimo sa 3.5 inches potential kay siya. Potential lagi siya, makita na nimo iyang potential nga gwapo siya. So usually 4,000, 5,000. 4,000, 5,000. Mga 4 inches, mga 3.5 inches na or 3 inches. Nagino. Wala na ko gapadugay, wala na ko gapadagko para to sa Thailand itong dagko na kay sila mag-release kay gamay ra man akong area. So gabayan pigdi ka nito. Dili ba mag-take magud og time magpadako ka ato, mag-limit mo ka sa kadaghanon. Sa kadaghanon. Di man ka magkuan na hoy, kulang pa kay ni. Tumakan pa, pili pa. Dili. Kaya may pa-crowded kayo ba? Ayaw. Kay sayang magod i-crowded nimo, ma-sacrifice to. For example, sa 100 ka book nimo, ang 50 dra nindot kayo. Yang 50 dili kayo nindot. Pero nasayangan ka tong dili kayo nindot. Isabay nimo sila. So may tabo ato, ma-sacrifice nimo katong 50 nimo nga nindot. So why not i-dispose na nimo tong 50 nga pangit? I-keep nimo tong 50 ka buok, dito ka mag-focus. Okay, at least kato sure ball kanindot gito. Kay masayang masayang. Isipon na lang nimo katong panahon nimo nga gi-spend sa Culling, sa tanan-tanan, masayang ra gyud. Mo na ingon nako i-consider gid nimong space. Kani same ra gyapon idol. Same ra gyapon ni sila. Kani idol. Paano pa ni idol?
sa GO gyapon nimo didol. Oh, sa grooming challenge. Grooming challenge. Apil gyapon na sila. Apil gyapon ni. Oo. Ano? Napoy nang utana day dol. Oh. Giunsa nimo pag-maintain sa quality sa imong isda? Naana ni siguro ilang parents ani sa F3. Kanay parent nga male o female from other different lineage, i-breed nimo ni silang duwa. Ang anak nila ni is F1. Ganahan ka ning papa niya, mas gusto nimo ay yang feature, gwapo yung lawas, kapoy ulo. Gusto gini mo makuha to ihang papa. Oh, itsura siya papa. Ibalik nimo ni siyang anak niya. No? Oo, ibalik na po nimo siya dito. So matabuan na pod is F2. Na sa the more nga mag-concentrate tong bloodline sa tong papa niya sa iyang mga anak, the more chances nga ang mga anak nila magsama ato sa kung unsa to ang gikwaan gid nimo. Mas maging thicker ang genetic niya nga compound sa isda niya, ang copy niya, genetic copy niya sa parent niya dito. So F2, F3. So kapag karang F2 nimo or F3 nimo, bisag i-pair nimo na sa uban nga female nga bag-o ra, ang makopya gihapon nga kasagaran sa nawong anak katong sa F3 nimo or F2 nimo nga isda. Ang iyang genetic program sa isda nga to, mas ano na siya, lapot na kayo ba? Correct me if I'm wrong sa mga genetic experts there. Pero sabi sa nabasa na ko, marig nga na siya kasagaran sila ilang kung lahi man nilang color, ang ilang structure almost the same gyud tanan. Mapansin nimo consistent siya ba? Kaning mong net dol ba? Pila po di mo dako man kay ni dol? Pila po di mo nakuha ni dol? Basta kung na-spend ani diri sa tanan siguro mga more or less nasa 10 to 15k. Kay gidouble man ako ni during summer, init kaayo, paspas kay green ang water. So makong gihimo, gi double shade nako. Kay para ang water clear lang siya, dili siya green. So para ma-maintain nga makita na kong isda ba kay pangit magutong green kay lain lang tawon. Mas better nga nani sa maning makita ninyo tinlo kayong tubig. Mahal gid siya, mahal. So mo na i-consider pud na sa mga buyer. Karang sa mga expenses sa breeders. So kay dili barato. So in order for us to give you the best fish, the best quality of fish, we need to spend extra money for them to grow beautiful. So food, water quality, time, magbayad yung kay tao, karing net, for protection sa init, nga dili kay mag-green, for insects. So mo na daghan kay considering expenses for breeder ka. Unta masabtan po sa mga So, sa atong mga kahabi day-day So, mo gina isa sa atong consider ang kahago, ang oras ug ang facility na nakuha sa atong breeders. So, ang isda giselect og ayo actually makapalit man tag barato. Pero mo lagi na nagid tay mga level na mat grade, na pit quality, na potential, na show grade ba kaha ginana. Mo nang diferensya ang presyo. Katong mga newbie na to nga mga kahabi, bag-ulang sa fish keeping industry, lilabi na sa goldfish. Tanaw ninyo ang isda parehas ra ba? Goldfish. Nganong mahal man ning isa, nganong isa dili man barato ra man kay ni layo kay presyo. Kana mga kahabi tungod sa quality sa isda. Nay baligya mga kahabi, tag 20, tag 50. Kani tag 1,000 parehas na kadako. Pero ang quality sa isda di man parehas. Mo nang isa sa atong bantayan mga kahabi, no? Importante gid sir ba ang mga genetics di sir ba pag breed. Oo. Dili di ta ka breed na sir, pagkuha og import dito sa kuan, magkuha og import dito, gwapo king nong. Nya, ako ni breed para gwapo sige ang labas. Dili 100% kay dili ka kasigurado nga ang pag yang anak ana. Oo. Pansin nimo daghan ba kay breed, daghan ba kay importers dire, import, di ba? Pero pansin na pila lang kabuk ang gagawas nga nindot, di ba? Oo. So actually karing idea kare mga sa jeans mga di magig ko export na nagabasa ra pud ko, then nangay pud kog idea sa atong mga breeders dito sa Thailand. Na may mga breeders pa sa Thailand nga dili dalo mag-share man pag yun si chat na may na butang tao. So nakakuha pud kog idea sa iyang breeding structure niya. So nakakuha kog idea. Mapping. Mapping na marag nga na. So maliban sa idea nako nga sa selective breeding, at least dugangan pud sa iya tapos akong gitry. Mo nang sa iro usahay kada mga breeders, kada mga gasali gyud og competition sa abroad. Tingala ka sa isa ka liter nila uniform gyud ang itsura silang iro. Line breeding ginatawag nila, line breeding. Oo. So murag nga nang tabo sa goldfish, line breeding. Imo ang sariling line within that pool, silang lang i-breed nimo. Pero akong ginahimo man gud napansin ako kay sa kadugay sa sige na mo line breed, mag-inbreed ka, daghan manggawas na nga fault. Ang ginahimo nako, ga-import na pod ko, mangita ko sa ibang breeders nga almost the same sa ilaha og structure, physical feature,
mo na punta kong ikro sa ilaha para mahaluan na po siya bago. Pero kasagaran nga po sa mogawa sana, since concentrated naman kayo ang genetic program sa to isa ka fish, ang magawas mo katong kung sa tong sa F3 na to, mo gito kasagaran mogawas kaya pong itsura. Pero unsa man na sa dol F1 F2 ang sa F3 gid ang murag pinakadapit si mo. Di, actually F2 okay naman na siya. Okay na. Oo, nakadoble naman ka. Pero Naka kanang times F1 2 din naman ka. kanang F1 din pa din na din. Okay naman na adali ang F1 man good mo tong first breeding nimo. First breeding nimo. Oh, first breeding nimo. So ang pinakanindot na katong ikaduwa ato. Ay kaduwa. Oo, katong ikaduwa ato. Kusog-kusog na ang dugo ba? Oh, kusog-kusog na karga nga genetic nga imong gusto. Na kani nga nawong. Oh, kani nga nawong, kargado na ni siya. Kargado na ni. So mao na pag anak niya mas consistent ang imong anak sa isda. Pero like I said, ang breeding knowledge gyud sa breeding program nimo sa genetics nga ginagmay plus gamay nga swerte gyud. Swerte na. Swerte gyud kay pansin mo bisag karon mga breeders sa Thailand dili man 100% sila makanindot tanan ay usay pangit ilang batches. So nagi na sa swerte-swerte yun kaya na. Pero kanang imo din swerte, consistent pa swerte. Kaloy sa Ginoo. Consistent na actually nang ano sa mga consistent. Mo na ko pagkita na ko nga daghan na daghan na og daghan na ikakal. Automatic ilabay na ginako wala na giniduwa. Watch day katong nag-comment day kung asa padulong ang pangmasa ni sir, wala kay pangmasa sir. Wala na, labay. Wagi ko kapangatag, labay. Di ka ga-release. So, TikTok kay si sir. Di siya ga-release ana. Wala, labay gid. Labay gid sa kanal. Only keep the best kay para di masacrifice as ang tanan ba. Kay kung i-keep nimo to kanya sayangan ka, tanan sila gina, laras gina. Ang uban mao nang mali sa ubang breeders. Kay masayangan sila i-keep gani nila. Masayang. So, mo na mingon ako pag no second thought. No second thought. Labay ah. Manad ra no, first time lang. Manad. First time lang sakit magkailabay, sige lang, labay yapon. Pero karon wala na. Wala na, okay nasanay na. Makita man mo result, mas gwapo man god. So, breeding na ka outro. Breeding on. Kani ang gwapo dili labay. No, mao. Unsa na gud ang 3 weeks ni nga mga paggulat sa or 1 month? Kaysa nag-spend ka og 3 months dira, sayang kay imong kwarta. Dako gini mong pandul ba? So, ang water change nito kapila po kadol. Sa isa kadlaw, pag gagmay pa sila kapag nag-power feeding ko, twice a day, gid siya, 50-50. Twice a day? Oo, 50-50 gina siya. Kapag nag-power feeding ko. Sige na niya, nakadako? Oo, twice a day siya, 50-50. Para ang isda, sutoy gid siya, ang iyang tubo. Siyempre, the more kaga pakaon, the more food waste ilang malabay. So mao gyud grabe. Pila ka baril ang imong malabay ni kadadlo. Mag dako-dako daghan gyud ang akong katong last time lang ang akong water bill lapit 15, mga 14 plus, 14,000 plus. Ano ko ni pila ni kapan 6 no? Oh, so, niabot og 14,000 ang imong monthly sa tubig lang? Yes. Pero ang regular ginako diri nga water bill pag wala ko ga power feeding, naragid sa mga mga 7, 6. Pero kanan 7 og 6 dol or 8 ba na? Dako gyud dol. Bitaw. Sorry, dako gyud siya. Dako gyud siya. Mo lagi ginaisip nila pero may ang price lang sa Goldfish pero abin lang mao na lang total income nimo. Wala sila kabalong. Ang imong igasto. Imong igasto sa pagpadakuan nila daghan pod. Daghan kay gipad. Sa fry pa lang daan ang live foods importante ba? Ay ang live food diri sa mua mura gold. From to be fixed sa Dapia nya napakay BBS. Mahal kayo. Pero good thing ganito model karon daghan nag live food. So mga kabi, di basta-basta mag-breeder ta no. Mag-consider pa na to ilang mga gasto. Atong makaingon dira nga mahal kay ang isda pero wa ta kabalo yang isda ug yang gasto parehas ra. So kare makita niyo ang tubig niya tinaw kayo. Tinaw bitaw kayo? Limpyo kay tubig. Butangan isda. Wala sin sa sad. Butangan isda. Bisan pa og limpyo sir patanaw nimo. Basta na kay nag-power feed ka dia. Na isda. Magano gid water change. Ayaw gid bago tubig. Ayaw gid deceive sa katinaw sa tubig. Pero kanang imong tubig sir, saan sir kanang nawasa? Water district ina. Dol unsa may ang isa sa purpose mo di mo aning net nga ingon sila direct sunlight, di man maka-direct ang sunlight ani kay napi ba. Na shade. Sa tinuod lang karang direct sunlight okay man gid na siya kay mag sa isda, for example kung black mag-black gid siya makapadugan og enhance ba kung sang color nga tinuod sa isda o gwapo gid siya. Kaso ang problema mo gud nako ani gi-double na ako ni siya kay tungod akong water manggod dili magud ko flowing so ga water change ko every now and then tapos paspas mag-green ang ang tubig because syempre sa protein nga akong gipakaon
tapos sunlight, algae good. Mag-bloom ang algae dayon. So mao ni akong gidouble siya. Pero okay ra magyapon, kina magyapon sunlight. May nagay sunlight, di magid siya fully shaded nga dark. So okay ra gyapon tapos at the same time, color enhancer man ko, ga-stacks man ko. Astaxanthin. So okay ra bisag dili siya mag-direct. Mao na siya mo yung purpose. Akong gidouble kay kapoy kay mag-water change niya karang mag-green ang tubig. Hindi na makita ang isda. Hindi na makita kay mag-power feeding ka usahay. Dagan og waste nya protein biya to. Wala gino. Tapos karing algae, mao biya to magpa-bloom sa ilaha. So mo dito yung mga kuan. mag-bloom gina siya, mag-green paspas kay na mag-green. Kay na may sunlight. Sunlight plus nutrients sa tubig. Algae gina. Sure bull gina 100%. So, another na pod mga gabi. Mo din na yung ano. Sunlight, direct sunlight mo na yung makapag-green tungkol sa mga protein, mga kuan sa. Bago ko wala na. Pero no, kung saan mo kabalo. Wala isa gyud siya mo purpose din ba? So medyo dako-dako gid mong ma-spend ani kay gidouble man gud ni. Naka-double gyud. Idol na yung mga pangutana sa ato mga followers. So ang uban natubag na nimo. So namin napili pod nga si kanina mo isa kanina sa among top fan si Nico Ferolino. So nangutana siya Dol, good eve, unsay sekreto nimo sa imong success kang sa imong isda na perte jud katsada kag grabe ka maskulado? Murag kuan ni siya. Ilonggo siguro ni. Ilonggo. First, quality sa water. Nakita niyo ko water bill na ko mahal kayo. So, meaning ato permigig ko ga-maintain og water quality. So, water quality. Ikaduha, quality nga food contains 41% and up, the best nga naa sa market. Tapos syempre katong na-maintain ako nga genes sa isda. So mao na makita nimo gwapo gid siya. Kaya sa bisag unsa ka gwapo sa imong isda, gipalit nimo gwapo kayo niya nagdugay sa imo nagpangit, meaning there is something wrong with the way you groom your fish. So mao na matingala ka usahay nga uy gwapo man ni kaya akong pagpalit. Nga subong nagpangit man ni. So there's something wrong sa process sa imong grooming. So napoy uban nga pagkuan nimo pangit pero katong nigunit maayo mo groom, magwapo gid ang isda. So mao ni ako na-combine gid ako ang tulo, mao ni gwapo gid siya nang gawas kaluyan. So mga kabi, si manito niya katong ingon niya nga na-combine daw niyang tulo. Na-combine niyang tulo, naka-maintain sa quality nga goldfish. Another thing i-add nako karong sa maging strict sa culling gid ka. Culling kayo usahay magod. Bisag gwapo imo na breed niya. Dili ka ayo ka knowledgeable sa culling, sayang basig nalabay nimo tong mga nindot ana ba. So failure success dira gid mo na mabalan. Mas better nang ma-apply ninyo nga na-experience ninyo compare sa nabasa lang ninyo. Kaya kasagaran ni ako sa experience na ginako nakuha. Experience. Question Dol gikan kang Neil Gador. So ngayon pangutan na unsay nindot og dali na way para ma-condition ang imong i-breed. Una-una, i-consider po ninyo kung mag-breed mo, dapat ang inyong both parents are mature. At least nasa 6 months old. Imong males, nga na po, kay mas gwapo magod ang magawas nila nga. Sa una na akong breeding, katuo pa ko ana nga karang, ang pinakauna-una nga ma-breed sa virgin nga female, mo nang pinakatsada nga batch. Nga ron, na-prove na ko, which is wrong, not true. Kaya ako, kapila naman kami mga breed ni, kapila naman ako ning breeding sa isa ka female, gwapo magyapon. So naagi na sa maturity sa female, sa genetic nga karga sa isda. So when it comes sa conditioning, kung naa na ko'y plan mo breed, gina-separate na ko ang male ug female para walay accidental breeding. Para sure ball nga katong itlog nila tanan intact by the time nga pag-breed na ko sila ha. So ako pag mag-breeding na ko, regular feeding lang, normal lang. Wala pa na ako ginawaswasan og pakaon nga grabe bumba-bumba. Kaya may tabuan ang uban magod, sobra ka-excited. Gusto nila mapaspas ang development sa eggs. Nga mangitlog din female awas, babumbahan nila, matabo sa ang female matumba, magka-SBD. Let the process nga natural lang good. Natural lang. Simple lang, pakana lang sa mag-develop lang ginang eggs dira. O kung mag-mature, magtubo na. Pag once makita nimo nga medyo circular na ang body, pag unitan nimo tong abdomen niya sa baba, humok siya nga mo na kay ma-feel nga naisulod. 3 weeks to 1 month para sigurado gid ko nga katong itlog nga iyang sulod dito is mature enough, good for breeding na. Para sure ball katong itlog nga i-release niya mature enough nga pag-hatch maka-survive. Kay katong mga medyo dili kay mature nga itlog, matunaw man good weak. Kana pong nasa mga aquarium Dol. Apil lang sa GO bro Dol. Dili. Dili na siya apil, ano na siya, mga batchmates na sa first. Kana siya? Oh, batchmates na siya sa first. Magulang lang siya ani. 3-week-older. Pero wala man ako lagay na groom kay napasagdan na. Mao ni siya ang
plano unta nako nga himo og breeding materials nako. Oh yes, for next season. So kaso karon murag dali bago sila sa weather diri kay gikan man gud sa balay. Naka-indoor nya gibutan nako diri lamig kaayo. Mo ni medyo struggle pa sila mag-adapt sa condition diri sa lamig. Wapo dali mong tank ba? Okay, filter ba? Ngay mong kanay bato tanan ba? Pumice rock. Pumice rock. Sa vulkan? Sa creek ra na gipanguha. Creek ra? Sa creek. Ay, dili ba libre? Kasama wala. Ay, palit yapon ako na. Palit yapon nila. Mga bata gisugon ako. Kani mga aquarium dai sir. Size ani. 5 feet by 2 by 2. Kay ito. Oh. Gapo sa pagka-design ba? Oo. Pangagan diri ba? Oo. Yo. Overflow siya, yung suction nasa ubos. So, makuha, saka, labay. Ay, yung bangag na yan ni Dol dali sa ubos di ba? Sa ubos na siya, sa ubos. Wala, saka. Okay, vacuum niya, vacuum niya. Kaya lang ko, yung sama ni pagbang. So, dili siya dili siya overflow sa taas gagi. So, bali mag-agi siya sa ubos para masuyop. Pasaka. Para dili na ka magsige og siphon sa baba para katong tain nila. Sigupon pasaka sa taas. Limpyo kayo. Limpyo. By the way, karing tank natay maker si Chinro, ako amigo. Mayo yang tanks, mayo. Mayo pag-game mo niya. Dol, ba't sila kayo gusto i-shoutout? I-shoutout na ko dra. I would like to thank everyone who supported this grooming challenge. Sa The Art of Goldfishing Challenge, thank you so much for supporting our little show. We hope that you can make your fishes grow well and mas mapanindot ninyo. Don't worry sa mga wala pa ka-join. We have another batch. So good luck everyone. And shout out sa mga amigo nako diya sa Iligan, sa Kiat, sa among GC, sa akong mga amigo diya sa Digos, sila Che, sa Zamboanga, sila ni Alexis, sila Rancho, Riker, ug sa uban pa, basig na ako nalimtan ha. Sorry. Basta tanan akong amigo, tanan man ako na amigong breeders. So good luck sa atong tanan. Happy New Year. Shoutout pala ko kang Carl Molilo kay James Kadungog o sa Palma Habis diya sa Midsayap. Shoutout po kay Juan Kirby sa nag-comment. Additional po dahil nga shoutout kang Carl Obias. So napakoy kulang sa iya. Pondol, kabalaka, din ako nakalimtan. Karon na human natag tour ni Idol sa iyang farm. So atong tanawon o paminawon ang iyang cinematic interview. I only breed exclusively orandas. Everything na makita nimo sa iya is beautiful. From head, straight dorsal, broad tails, disc shape na body or egg shape. Bisag kuha nimo siyang color, guwapo gyud siya lantawon. Bisag mo natog white lang na siya, beautiful siya without the color. Bisag black lang siya, guwapo kay. Oranda is my favorite. Ang akong mga isda, ngari karon nga makita ninyo, all came from different farms. Pai, kay Chat, kay Infinity, kay a little bit of Meng. So kari siya cross na ko siya selective breeding. Pero mas makita nimo mas dominant sa akong isda, mas more gid siya sa Pai nga body. Then ang tail nga later nag-breed man pud ni si Chat, skirt type, dito na siya nakuha. So happy for our Thai friends for giving us this opportunity to breed their fish. So mas better man good nga medyo dili kayo inbreeding atong himuon kay napansin ako the more nga inbreeding man good murag mas daghan chances nga na-fault. May mag-breed ka medyo naigamay-gamay nga mix of genes from other fish nga na ba. Ako kung mag-breed ko og goldfish, I personally use both, karing natural o hand spawning. Go-wake up din ko morning para akong i-hand spawn, wala na ko nasabay ang male ug female. Male akong kauno na. Paon ako tong ihang milk. Ang milk i-shake din ako counterclockwise o clockwise. Magtuyok din tong milk niya. Ibag na kong male, female. Mas better man pud good kung nakay duha ka female, duha gud ka male usahay pod akong ginagamit. Mo lagi na natay saying ingon nga what works for me might not work for you. So mas better gining first hand mo ma-experience ang imuhang himuon kay at least ikaw gud naghimo murag mayon ka nga okay mao gid ay ni.
Karang grow outs na ko every hour. Dapakaon gid ko every hour pakaon. Morning, water change. Afternoon, water change. Para munindot imong isda is water quality. Bisag unsa nakagwapo sa imong pellets, biskan tagpila pa na kalibo kung imong water quality pangit wala gihapon. Importante sa pellets, high absorption, dali matunaw sa isda. Mao na importante gyud. Food, water, space, and good genetics sa goldfish. Mugwapo gyud ang isda ninyo. Lahi man guni nga kita mag-produce niya atong gisalin, nag-champion, lahi ang feeling compare sa gipalit pod nimo. So akong masuggest karing mga baguhan nga gusto mag-breed. First, i-assess ninyo ang inyong lugar. Kung spacious ba inyong lugar, naka-space, enough space para mag-breed. Number 2, live food, imuhang time. So tulo, i-consider niyo muna before ka mag-breed. Kay mag-breed tao, dali ra, mag-breed niyo muna, mapaitlog. Bisa kinsa ra, bisa bata gamay, mapaitlog man na isda. Pero ang very challenging part is rearing goldfish, culling sa goldfish ana tanan. Then imuhang time, kari man gud nga isda ni siya, dili man gud ni pwede nga karang banjing-banjingan ra nimo nga murag manok nga labay-labayan lang nimo, dili man gud ni, they need special care. So your water needs to be pristine, good quality nga na. Kasagaran magud karing newbies, very prone magud sila sa karang disappointment, karang baguhan niya naka-experience og bad sa isa ka breeder, gibaligyan og ingunani, false claim nga ingunani nila isda. So ma-discourage dayon. So ayaw mo ka-discourage. All you need to do is lang gid mo, patience. Kung perseguido kay kasabi, nga na lang gamay ra kay nga bagay. So never get discouraged kung sa man yung ma-experience all the way sa goldfish keeping. Sabi na to, take them as a lesson. Mao na lang din na siya. We are planning to have at least 35 to 40 10 by 10 by 2 nga concrete ponds. So hopefully by God's help, in God's time, dili lang po sa local market ang atong target eventually. Mag-export gid ta. Kaya ginatan na mag-export. Halos tanan man ang breeders mo ginadream lang mag-export gyud. Pero sa karon, of course, diri sa Pilipinas ato sang ipalambuon diri ang goldfish keeping sa ato ang kapwa Pinoy. Kung dedication lang gyud og skill, daghan kay Filipino breeders karon nga maayo. By the mere image sa goldfish ngayon nakita kag i-post, kung gwapo na siya, mao na palita. Kung magpalit mo sa mga breeders nga karing dili pa kay well known, ayo pod nyo i-take advantage kay dili sila well known. Dili ba hapos mo padako og goldfish? Stage by stage daghan ba sa gigastuhan ana from BBS, live food, water, current. Ang pinaka-presyo sa tanan ang time nga gi-spend sa breeder. Karang pellets, karang tubig, karang kuryente mapalit na, pero ang time nimo dili na mapalit, dili na mababalik. So, mao nang number 1 ninyo i-consider sa breeders. Bisag small time breeder pa na, pero pag makita nimo ilang goldfish, ayo po ninyo barata kay luoy po kayong tao. Suportahan po nato sila. Kay para aron kita tanan mo sabay-sabay taglambo kay ang atong target gid diri sa Philippines, mag-export kita. My name is Febroan Bayona. I'm living here in Polomolok, South Cotabato. Married with 2 lovely daughters. Na ako'y gamay business sa cake o sa lechon. Then karon ka-focus ko sa goldfish. Nga mao ni akong karon kalingawan, at the same time girl pud ko ginagmay, okay pud siya. So bro, asa man na to mong isda din nag-entry na mo sa GO? Mao din si Gerald, akong body dire, akong kauban sa grooming challenge, akong body ni mao ning right hand ginako sa goldfish. So hoping to see him this year producing really good quality fish. Kasi apprentice. I would rather say apprentice. Ayo, maayo ni, maing tawo. Happy grooming sa tanan nga nagsali sa The Art in Goldfishing Grooming Challenge. Good luck sa tanan. So, unsa ito imong kuan day dul? General's Goldfish, no? Oh. Ako day si Gerald Dungog sa General's Goldfish Place sa Jensan. Oh, Jensan. So, doon lang gid ba Cotabato Ginsan? Oh, dora. Dora kayo. So, nanasan ni balikan mga kabi sa Ginsan si General Goldfish Place na sad. So, sa Ginsan mag-breed siya. Kanina pa daw mga interviewon. Oh, look forward mo kay gwapo na yang isda. So, looking forward me sa apprentice ni Sir Febroan Bayona. So, pohon. Kalagmi sa inyo, Dol. Yes, Gerald. Mayane.